Igusum credo paternitam corpus spiritu Deus Deus mecam corpus meum materam tam rus metamitsai. Kita ang kapugatan. Kana ang kapunuran. San asas. Ano ba nang ibate? Sakit niyo kayo! Sari! Salabi! Ikaw ang timagdanggan! Sabali! May uhipan niyo ikaw ang timagdanggan! Ang mga kaliwat. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-got sa anugay domtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara ka dagong, mukirig siya. Yan na ba? Antonio! Yan na ba? No! Napangin ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtupod. Ikan pa kaniyan to hanggang karoon ang naligot mo tayo sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol, ini. Ikay makatabang sa nukahintang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug tulumtanan sa labawng gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culiantes Gomez, sa direksyon ni John Gomez, music and sound effects Randy Padayaw Suson, recording editor Ariel Mancao, mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanglan ako sa mga bakukang upuhipan. Iluputok. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging hugtok ning atong suginlanon. Adlaw-adlaw mitubo ug misamot kadako ang gipati kong kasilag ug kaligot-kot sa maong lalaki ma. Kon mao ka na, partya siya. Kinahanglan ikaw ang mangunay pagpatay ni Antonio. Partya siya. Gamita ka itong hinagiban nga kung giampuan. Mao kato'y tampok sa kasing-kasing ni Antonio. Hain ang maong hinagiban, Mama Matilde. Bakit ako sa hinagiban mo akong ipatay ni Antonio? Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay dining sugidlanon. Ang mga kaliwat. Wa ini. Mama Matilde. Wauna ko ang maong hinagiban. Ingon dayan ang kinabuhi sa usa ka tiguan na matigat og lubintaan. Ni ada ang hinagiban. Loretta,
Di ang hinagiban nga akong giingon nimo. Ang hinagiban nga posible nga mao'y makapatay ni Antonio. Ani tanawa. Oh, punyal? Oh, punyal. Halandumon kaayo kanang maong punyal. Nagtagit ka na og usa ka sugilanon. Mao kanay gigamit aron masuwat ang usa ka kasaysayan sa kalibutan sa sama sa atong kaliwat nga dili kita madali-dali sa pagkapuho. Tungod kay ang gigamit nga tinta anang maong punyal nga mao'y gigamit aron masuwat ang mangilngig nga kasaysayan. Ang gigamit nga tinta mao ang mga dugo sa laing kaaway sa atong kaliwat. Karon tan-awag maayo gikan gayud sa talinis o mahait na tumoy sa maong punyal nga tuna sa iyang puan. Bali-baliha pagtanaw kanawa gayud ug maayo kay adunay labing bililhon nga timaan ang maong punyal kung kinsay matuod nga tag-iya ni Ana. Mamamatay niya. Ay, salamat in taon. May abot na yung grasya. Ganina ra taon kung gigutom, day. Ginagani mo kanon yun? Wa ko dang makaon, Lucrecio. Isa? Pasong bitok na kuwani. Kaon dito ka, Lucrecio. Hatagan ka na kukwata. Ako ba? Dako kay ko pasalamat. Kay nga no, buutan yun kay ka. Magyunaon kayo. Oh, ulo-ulohi, Lucrecio. Ikwata, oh. Ako ba? Dako kay ko pasalamat. Kay nga no, buutan mo kay ka. Magyunaon kayo. Balik-balik ka nag-ulo-ulo na ko, Lucrecio. Lakaw na. Lakaw na. Sige. Bawion ko na ron. Ari na ko. Tupada dito. Ari ko. Layan. Oy. O siya ato si. Ay, pag-alis portahan, doon ako'y doawon. Basi nasaag ka si. Mapahawa ka, Lucrecio, o judohon. Ay. Parinti kanilang tunis eh. Pahawa! Ay, nagkasuko si. Sige si. Sir, ato niyo mo na? Medyo ako. Kisay mong giduaw. Basin og nasaag ka. Basin nasayop ka. Basin og dili maoning imong giduaw. Wa ko masayop sa akong giduaw. Kay akong anak, maoy akong giduaw. Akong anak, kini si Antonio. Isa? Oh, animal kini si Matilde. Nang Amanda? Ikaw ni? May lain pang nangunot. O, Yolanda, si Amanda ko. Apa na? Sa mapakitabuan nang? Nganong? Ate, sa mga din na itabo? Sa kaya ko na kupalihog? Kalisutuhuan ani ako nakita dyan ni mo nang. Nganong natiguan ka na magmaayo ng Amanda? Naunay ang duha ka tao nga may nagplano o nagbuhat aron patyon kining akong anak. Ilabay na unta nila. Hindi nagkutang dinamita ngadto sa among kaugalingon. Apan, sila, inay ilang ilabay, nagaksanay ang duha, o naghinilakay daan sa mapait nilang katapusan. Diha sa duha nila kalawas, may boto ang dinagkutang dinamita. May pagkaalyado sila ni Matilde. Wa gyud sila magmaahi sa ilang gidangatan, kay ang ilang gilabdan o gipasakitan, mao ang mahal o pinalangga ko kayong anak. Patay na di sila. Apan may nahibilin pa.
Nakauban pa sila, Yolanda. Apan kini karon nahitabo nimo. Kini lisod jud kaayong katuhuan nga nahitabo nimo. Ngano man kini? Why midaog ug why napildi namo ni Matilde sa lain namong engkwentro sa barang. Why epekto. Tungod kay dili mo dot ang akong barang ngadto ni Matilde ug labaw ng dili makadot ang iyang barang ni Matilde nga rin ako. Busa na unahan ko siya sa laing matang sa akong abilidad. Pinaagi sa naglugitom nga kaitom sa akong mahiko. Diha gyud. Gihimo na akong tiguang si Matilde ug anam-anam siyang nahimong tiguang. 90 anyos nga pagkatiguang, Yolanda. Unya, gipatog ka na kog duha ka sungay ang iyang agtang. Gipaturok ko pa gyud ang usa ka ikog sa iyang loyo. Apan ang limbarok. May bawo sab tungod kay loyo sa akong abilidad. Aduna usab di ay siya niini. Gihimo sad ko niyang tiguang. Gipatugkan ko niyag ikog. Gipatugkan sab ko niyag duha ka sungay sa akong agtang. Motanaw ka. Manang Amanda ko kuan. Kuhaon nako kining akong gipandong sa akong Onya, motanaw ka sa akong ikog. Gining kuan. Bukason ko ang akong palda sa akong loyo. Makakita ka na og tao nga sungayan og ikogan. Babae pagyad. Og tiguang pagyad. Alkansi pagyad kog napo katuig ni Matilde. Gihimo na ako siyang tiguang nga 90 anyos. Apan ako, gihimo niyang tiguang nga usa ka gatos ang edad. Tulo ka adlaw kining tanan ni anak ko. Human sa tulo ka adlaw. Mubalik niya ang akong tanan sa naandan. Basta, kinahanglan, nagilion na ako makita ni Antonio tulo ka adlaw. Ikaw na'y mahibaw, nga mo alibay kung mangita siya na ako. Yolanda. Oo, Manang Amanda. Apan, palik lang, pandungi ug balik ang imong ug ayaw na paliklihok ang imong ikog kay lain kita naon. Nato ko. Naula ka to ang akong toyo kanimo, Yolanda. Adyan ako. Samtang nakatuog pa ang akong anak nga si Antonio. Basta, isalig na ako diha nimo si Antonio, Yolanda. Adyan ako. Oo, Manang Amanda. Iyaw pag-ali sa portahan. Puspusan ka rin ako ni ako sangkot. Ay, sugar. Matiguang. Ay, kinili man judo. Mabuspos. Ilam. Sino itong tiguang ngayon? Paryente nila ni Antonio. Ano man ang manakakaon? Man naman. Pero ang balik ko dito kay naristante ko. Unsa? Kuwang bayad. May nga makasumba dito. Mga itong isumbad kong maayo. Kapilha sa di mo Lucrecio eh. Kuwang pa mga ganito. Mukhaon pa kong balik dito. May nakita ka na. Unsay imong nakita. Wa ko'y nakita sa giingon ni mga ilanan, Mama Matilde. Ambi ang punyal. Ni ama. Aniya, tanawa kinig maayo. Mga tinuyo nga kinulit ang atong makita. Nindot nga pagkakulit. Matahong nga mga kinulit sa lawas aning maong punyal. Apan tinuod judi ay ang giingon sa akong inahan nga kung dili kini angayan nga maimuha, dili mo jud makita.
ang labing matahong nga ilahanan kundiin kinikikan. Ani Lorita, ipakita nako nimo. Oh, hain man, Mama Matilde. Nia, tutukig maayo. Unsay imong naklaro og nakita? Mga numero. Pila ka numero? 3. Unsang numero? 6. 3 ka size. Nga iya sa akong Diyos. Iya sa labing gamahan. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa man pa mga sumpay ning sugilanon. Ang mga kaliwat dalit sa RMN Drama.